Dagan, bay! Dagan, bay! Bay! Rati ko, bay! Dagan, bay! Labay. Nawala na po na si Bin, bay. Dito mo, bay. Nawala. Sama to, bay. Nawala man. Tara, bay. Dito, bay. Award. Dito na si Bin, bay. Unong tabay, asa taagi bay? Hindi taagi sa sagingan ba yun, kay Broad City tadi, wala tao. Asa gid dito bay. Sigbin, lagu na itong sigbin lagi na. Tara bay, bay! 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 Taman bay! Bay! Agay bay! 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 Agay! Kaniya, bay! Matabang ko sa kong kauban dito, bay! Mister! Hala ka niya, bay! Oh! Lata ko niya, bay! Musugay ko din na yan, mga barkada natin, ni! Ngayon na, naman na kay kauban. Ngayon na ka. Ngayon na ka. Mayong bato na to ron, bro. Wala lagi, bro. Say mayo ron. Mag lami kon ba? Bidag bukid ba? Silta ko ng mga sipin, wakwak ba? Ako sa una, bro. Kay kapusin kog sigbin oy. Halukot-lukot lagi may gustong bala. Umikot ingon sa kuha sa una nga. Ang wakwak, akong ibusil, tingala ko niluhod ragalit pagkaluoy. Stang sa una. Kita mo ko. Sir, patabang ko ba? Ako kauban to gipaak og kani sigbing nga batikig nang tutong pangipon. Asa man nato makitaan? Kay agmo ding aton. Dito sir, sundi lang ko ninyo. Sige, tara. Paisa, mo radyo. Kay di dipinsa. Ay, bono ko kung part, dili ko kitarong site ani. Sige. Tumait matik na, tumait ya. Dito sir, sabay ko ninyo. Ama dipita ron. Diba, sundi ko ninyo. Tunggu. Oh, pwede na, sungai na. Parpita. Parpita bro. Nahas ko itong mahan. Kamu yun na. Kamu yun na. Kamu yun na, no. Ikaw na. At tama na pita ron. Parpita ron. Diyan mo ibilin kay... nahadlok na ko. Nyo kami ane, magunsa me. Ito ni mo magpabilin, tabangitin niyo akong kauban dito. Sige, Gib. Na, muli na ko. Ay, manulat ba? Ikaw na bro, Na bro, kay gara kay kaganiya. Ikaw na, nudo na kasma si mo ganiya. Tik-atik, nung budok ko agad. Ay, tanda pre. Sige, tara. Ali na, kay bro. Kumira ba? Ay, kumira ba? Kainin lang ito ba? Ali. Bro, ulak man kas. Kita sa kunto. Dislike ko bro. Ay, pagdaan na bro. Pre. Bigyan, wag ka butong bro. Magane, wag guba ko radyo ba. Tara, barayon ta. Ali dia. Akan ada pita nih. Bro. Kuya mo, mentana bro. Sige bro, usila bro. Ini nanti bro. Pre, turun na pre. Apa? Usila pre. Bro, di mana sama? Dukram bro. Oh, ni gali kaya ratong bala bro. Tawag baka bro. Tawag na baka pa ni.
Idulat ta. Atras tapi atras. Sige, sige. Ito yun. Bakoy bala dire. Sige, sige. Dire ko. Mapa ako dire. Ikaw bala dia. Bro Cardo. Patabang mi dire. Dili na mo kaya. Kay among bala. Likay-likayan ra. Naupdan pag may bala.